di na kay taman sa sulti lang, kundi sa buhat. At ano sa buhat? Sa unang hari, Kapitulo 22, yung tinatay TV sa tubangan kay iliran kita apos kulo. Sa 15, unang hari, Kapitulo 22, verse 15. Nakita na? Sa Old Testament ni, kaya na yung mga Bible rin yung mga Euro na ni. Na kinahanglan natin Bible na Old and New. Hallelujah. Praise God. Siguro sa Bible, yun siya sa 1 King or Unang Hari, chapter 22, verse 15. Pag-abot ni Mikaya ngadto sa hari, nangutana kini kaniya, Mikaya, sulungon ba namo ang ramot gilit mo dili? Kini igsoon si Mikaya, usa ka propeta sa Dios. Nga nangutana sila igsoon tungod kay ang mga hari kaniadto dili ay sila musulong pagwalay, dili sila mususi sa alagad sa Dios. Okay, kung magpataka sila igsoon og gira, magpataka sila igsoon og kining asdar, mahimong mapindig sila kay wala sila pagkaling tawag pagsusi, no? Pagpananghin kung si angay himuon. Na pag-abot ni Mikaya ngadto sa hari kay ining panahon na igsoon gipatawag si Mikaya nga propeta sa Dios tungod kay kining mga hari igsoon sa Huda ug sa Israel apil na ni igsoon ang gitawag nga muwa pa din ang Edom. Tulong ka hari unya igsoon nagpatawag sila propeta kung sulungon ba nila igsoon ang gitawag nga ramot gilit o dili mitubag si Mikaya nga alagad sa Dios, sulong kamo o magpadaugkon kamo kay itukyan kinis Ginoo. Sa lain igsoon nga verse sa Romans chapter 8 verse 37, ingon igsoon ang verse, knowing all these things, we are more than conquerors through Him who loved us. Hallelujah. Hindi mo katapad na o pagkakalungdawa. We are more than conquerors. Ingon igsoon si Apostol Paul. Hallelujah. Knowing all these things, we are more than conquerors. Anong giingon man niya ang more than conquerors? Sa ato pa igsoon sa wala pa ta nangalagad sa Dios na mga panahon sa mga problema mo daog ta, amen. Pero ang Biblia, we are more than conquerors. Sa atong mga pagsulay ang abot, mas madaogon dahil ta, amen. Ingon si Paul, so we are more than conquerors through Him who loved God. Ang atong tema, faith brings a victorious living. Ang pagtuo igsoon nagdala kining kadaugan sa atong pag-inabuhi ni ining kalibutan. Mintras na ginhawa pa ka, di mo tapat ginhawa pa ka? Tiga, ginhawa na. Mintras igsoon nga ginhawa pa ang tao, may paglaong pa nga mudaog ka, amen? Hallelujah. Praise God. Faith brings victorious living. Ang ato ko ng pagtuo, makatapat, kumusta imong pagtuo? Nagdala na ini igsoon o victorious. Ano mo victorious? Kadaugan. Amen? Walay igsoon mga tao nga magdudula ini kalibutan na basketball, soccer, tennis, nga gusto pildi. Gusto ni mong kadaugan kasi mga player rin. Di ba igsoon, wala pa magdula, nag-expectan ka o kadaugan. Amen? Hello? Ano mga nanguyab, nagpanguyab, nag-expectan na, kasuntun siya. Pero igsoon, pagpanguyab, basket. Pildi, amen? Gano'n ba? Gano'n? Di bangga. No? Hallelujah. Nakikanta rin, hindi ako laruan na yung iiwan. Basted. Pero kita nga nangalagad sa Diyos, we are more than conquerors. Amen? Hallelujah. Hindi pa tayo suwal mo adto sa unahan, mag-ampo sa ta.
Hallelujah, Lord. Blessed be your holy name, O God. Ginoong Diyos nga namin gamhanan. Nagaduon kami kanimo karong oras. Kulang among kaalam. Kulang among kahibalo. But ikaw ang Diyos, Ginoo nga tinubdan sa kaalam ug sa kahibalo. Lord, magtuon kami o Diyos sa mga pulong nga ang pagtuon na tanan ni kadaugan sa among pagkinabuhi ni kalibutan. Father, we need the Holy Ghost. Nagkinahanglan kami sa imong balaan na Espiritu Santo. According to your word, O God, in Zechariah chapter 4 verse 6, not by might nor by power, but your Spirit, Lord, bulakpos kayo kami. Lord, imong ablihan sa pangalan ni Jesus nga Nazareton, ang tanang klaseng sirado dihap sila kasing-kasing huna-huna. Kapinaagin ini mga puno nga ilang paminahon karong orasa. Masabta nila o Diyos kung unsa Ginoo kami nga magmanaugod ning mga anak. Dili kalibutan na bisag daghan kaayong mga pagsulay Ginoo. Apan salamat ka hangtod karon ang manaugod kami. Usa pasabta kami o Dios nga kini ay pagtuo namo Ginoo ng tanan ni kadaugan. Usa salamat Holy Spirit imo kami pasabton pagmaayo. Hallelujah, aron nga mature kami, mutubo kami, mag-level up ang among love, ang among relationship dihan kanimo. Salamat sa imong pagkamaayo Ginoo. Akong gisalig kanyang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Faith brings victorious living. Hallelujah. Ang pagtuig zoon, nagdala no kini gitawag nga kadaugan sa atong pagkinabuhi. Hallelujah. Usay igsoon ni magustuhan ng utana nga kung igun-ani ang situation. Kung igun-ani man ang akong life, akong kinabuhi, nakalagad mo ko ni Lord. Sayo mo kung itong simbahan, pag-amit mo ko mo. Pero sa'yo makapangutata, nga nung igun-ani ang situation. Pasabtot ta sa pulong sa Dios, nga nung igsoon nga nagmadaugon ta, nga bisan daghan kay mga pagsulay. Praise God. Ingon sa Genesis igsoon, dito pa lang igsoon kay propesya na nga mudaog kita. Amen? Dugmuko ni ang gulo sa bitin. Dito igsoon ni ay dito sa gihimo igsoon sa krus sa Kalbaryo. Dipindi na sa Dios ang atong kaaway. Muna bisan kung saon igsoon og lutos og hallelujah, sa saon pagpakita sa yawa sa mga pagsulay, bisan kung saon ni igsoon og maghatag negatibo, pero igsoon wa sa mahimo tungod kay siya, perdido na. Amen? Perdido na. Hallelujah. Praise God. Faith. Kung saan yung faith, pastor, saan yung pagtuo? Ang pagtuo mauni. Ang kahulugan sa pagtuo, may kasiguruhan kita. Nga ang mga putang nga atong gilalauman, nga din makita, ingos niya, may kasiguruhan kita sa mga putang, nga niguro kita, igsoon mo ni pagtuo na to, nga niguro kita mga igsuonan sa mga putang, nga wala nato makita. Pero atong ginalauman. Wala kang magkamakita sa langit. Muna igsuon, hallelujah. Naglaom ka na ipagtuo mo ng niya ka. Amen? Taas ka magkisakita sa langit. Kaluhog lang ta kung sa langit, di picture awag sa Biblia. Ang langit, bulawan, sa pa. Ang langit, igsoon, ang tulaktan, bulawan, ang kwarto, bulawan, ang undan, bulawan, ang habon, bulawan, ang kapre, bulawan, ang baso, bulawan. Tanan sa langit, bulawan. O kato, igsoon, gihimo ang langit para nimo. Hindi mo tapat, para nimo. Kung magpadayon ka. Amen? Faith. Hallelujah. Ingon igsoon ang Hebrews chapter 11 verse 6. Ato ni basahon. Hebrehanon kapitulo 11 versikulo 6. Ingon igsoon ang Hebrews, ang tao nga walay pagtuo namutalan ko. Kailan ko sa Diyos? Ha? Hindi makatapat kailan ka sa Diyos. Usahan siya. Hallelujah. Ang tao nga walay pagtuo, dili gayon makapalipay sa Diyos. Amen? Tanawa ang tao, example, picture ang imong kinabuhi sa dahong wala pa kay pagtuo. Unsa ang imong kahimtang?
Ha? Kanihang wala pa kay pagtuo. Ang imong kinabuhi igsoon kalibutanon. Amen. Tawhong na kinabuhi ka igsoon na kalibutanon. Kung sa gusto sa kalibutan mo pa na imong himuon. Hallelujah. Ingon siya, ang tao nga walay pagtuo, dili kayon makalipay sa Dios. Ang mga tao na igsoon nga walay pagtuo, diha sa ilang kinabuhi, wala na malipay ang Dios. Sa wala pa ay ka mga lagad sa Dios, wala na malipay ang Dios nimo. Amen? So wala pa yung pagtuo. Ang Biblia, ang tao nga walay pagtuo, dili kayon makapalipay sa Dios. Tungod kay si bisan kinsa nga mutuon sa Dios, kinahanglang mutuo nga adunay Dios. Amen? Hallelujah. Og mutuo usab nga siya ang muhatag og ganti sa mga nagapangita kaniya. Walay tao igsoon nga nagtuo sa Dios sa Genesis up to Revelation nga pobre. Tanan igsoon nga pagtuo nagsunod sa Dios adunahan. Amen. Gikan kang Abraham, ngadto na kang Isaac, ngadto kang Jacob, ngadto na igsoon kang Moses, ngadto na kang David, sila igsoon gi-prosper sa Dios tungod kay sa pagtuon nila sa Ginoo. Ang tao di pagtuon na to. Hallelujah. Kaning pagtuo igsoon dili nga pagtuo nga ana to. Kaning pagtuo bang na ay object. Amen. Na kay gituhan ba? Hallelujah. Praise God. Ingon siya, ang tao walay pagtuo dili kayo makapalipay sa Dios. Tungod kay si bisan kinsa nga muduol sa Dios, kinahanglan mutuo nga adunay Dios, ug mutuo usab nga siya ang buhatag ug ganti ngadto sa mga nagapangita kaniya. Ang tao ay nga makita sa Dios, gantihan sa Dios, panalanginan sa Dios. Amen. Hallelujah. Kaniyan to, wala pa tayo pagtuo. Domingo siya pakita niyo mo. Ha? Ay makatambal kwarta. Di ba? Si pangita kwarta? Sa dihan wala pa tayo pagtuo. Amen? Praise God. Hallelujah. Why faith brings victorious living? Ganong naghatag man ni kadaugan. Pastor, ano sa matang daog? Atong timan-an in Christ, tanawa ha, in Christ, we are accepted. Amen? Gi-accepta, gidawat ta ni Kristo. Hindi mo katapat, gidawat ka, bisag imong anak ka. Oh. Hindi mo katapat, ata na maingon, I am accepted. Gidawat ko sa Diyos. I am God's child, di ba? Giangkutan ng mga anak ko sa Diyos. Amen? I-accept na ito na? I am Christ's friend. Imo bang friend si Jesus? I have been justified. Di matarong na ko sa Ginoo. Ato nang gituhan. Amen? Gituhan na ito nga anak na sa Diyos. Gituhan na ito. Accept na ito na nga atong friend si Jesus. I have been justified. Di matarong na sa Diyos. I am united with the Lord. With one with His Spirit. Nagkausan na sa Ginoo. I have been bought with a price. Gipalit na ka sa Ginoo. Amen? Makatapat, gipalit na ka sa Diyos. Nawa na yung makaanggo ni mo. Hallelujah. Ato lang ituhan, gipalit na ka sa Ginoo. I am a member of Christ's body. Membro ka sa lawas ni Kristo. Amen? Hindi makatapat, basig kagid ka. Sakop na sa lawas ni Kristo. Hallelujah. Sakop na sa lawas ni Kristo ba? Kabalong sa nagkagit. Pag naay kagit imong lawas, saan ka man mo na? Lagay. Kanya na pinagbunyi. Di gini mo na isulti. Paningkamutan, gini mo na nga, maayo. Kaya mo kuyanap pa ng kagit. Hallelujah. Tuuhan nato igsoon nga sakop na sa lawas ni Kristo. We are accepted. Amen? I am a saint. Gibalaan ka sa Diyos. Amen? Hindi na mga santos diya igsoon nga nag-anak. Ikaw ang gihimong santos sa Diyos. Amen? Sa dihang nadawat ni Holy Spirit. Hallelujah.
And I am significant because our faith tungkol sa itong pagtuo, I am significant kung pasabot, mas importante kay ka sa Diyos. Amen? Mahinungdanon kayo ka, I am significant. Kung nabitan igsuon na minaw ka itong Diyos, hallelujah, kapisan mga panlungon kayo ta, bisan kosmaon kitang dagway, alay tagsilutan, pero tungkol sa gugma sa Diyos, iyan ang ipatakan siyang buktong anak because we are significant in Christ. Amen? Wala mo significant? Mahinungdanon. Balwabul kay ka atubangan sa Ginoo. Amen? I am significant. Importante kayo ka. Ano importante man ka? Patapat ka na importante man ka. Atong gila igsuon importante tanan naman. I am the salt and light of the earth. Ikaw din igsuon ang asin ug ang suga sa kalibutan. Makatapat asin ba ka? Di ba? Kamu ang asin. Ingon ang Biblia, kamu ang asin sa kalibutan. Nganong asin na ka, pastor? Kung magluto ka na, way asin ang silasa. Way lami. Pasabot igsoon, ikaw na imong asin, ayaw ni kayang naman si Jesus, gihimo kang asin sa Diyan, imong gidawat di sa igsoon. Kanto mga tao, way lami lang kinabuhi. Ikaw ang magdag lami. Amen? Di ka ikaw magdag galain. Yung mga tao, dahil naabot ng tawhana ba? Nindot kayang pamati. Dahil naabot ng tawhana ba? Enjoy kayo din. Di kayo, yung naabot ng tawhana din. Malas na kayo. Amen. We are the salt of the earth. Asin na asin ba ka? Ang asin nga wala na kaparat, we are the light. Suga ka. Hallelujah. Bisan asa ta ibutang asin ta. Amen. Sa eskwelahan, sa trabahoan, sa pa. Asa ta? Sa atong higala, sa atong pamilya, asin ta. Ika daw igsoon, mahinungdanon ko because I am the branch of the true vine, a channel of His light. Sanga di ay ka. Ilmatapat, sanga ka. Dihimong tag sanga, mahinungdanon na igsoon, dihimong kag sanga. I have been chosen, I appointed to bear fruit. Gipili ko igsoon, hallelujah, o gi-appoint, puntiri agad sa Diyos, nga mamunga ta, amen? I-appoint na sa Diyos ba? Ipili ka sa Ginoo. I am a personal witness of Christ. Personal kita igsuon nga mga saksi ni Kristo, dili ni Jehovah. Yung katapat saksi ka ni Christ. Yes. I am a God's temple. Di ba gituuhan ito na? Ang atong kinabuhi templo sa Diyos. Hallelujah. I am a minister of reconciliation. Minister ta. Minister. Yung matapat ministro na ka. Tingwali ka ba? Tig-share sa pulong sa Ginoo. Tungod na sa atong pagtuo. Amen? I-accept na to. Hallelujah. Praise God. Why faith brings victorious living? Hallelujah. Kung sa manigsoon ang paagi kita, ang atong pagtuo, magpadayon ni. Magpadayon igsoon ang kadaugan sa atong pagkinabuhi. Una igsoon, centered on truth. Kinahanglan mahimong sentro gitas kamatuoran. Amen? Kaya naa na may pagtuo nga dili mao. Amen? You know? Dili sentro sa pagtuo. Pag naa gani pagtulunan nga ikaw na ang masikat, ikaw na ang madayeg, ikaw na ang mag-glorify, kana nga pagtulunan bakat na dili na tinuod. Pag naay pagtulunan igsoon, hallelujah nga, okay ra musimba mo, moalagan mo, okay ra diha, magsugal-sugal, okay ra igsoon, magpamaay mo diha. Bakat na nga pagtulunan. Madaogon ta igsoon kung kanunay tanga, gitawag nga sentro kanato ang ato ang gitawag kamatuoran. Isentro ginato ang kamatuoran igsoon si Jesus, ingon siya sa John chapter 14 verse 6, I am the way, the truth, and the life. Amen? Hallelujah. Ingon ang 1 John chapter
5 verse 4, unang Juan, Kapitulo 5, versikulo 4 na gayon. Unang Juan 5:4, kay gipildi sa matang anak sa Dios ang kalibutan. Ano sa daw? Kay gipildi sa matang anak sa Dios ang kalibutan. Ano sa ni Pastor Ribuga ba ni? Ang usbon. Kay gipildi sa matang anak sa Dios ang kalibutan. Nagpasabot nga daog ta, amen? Gipildi niya kini pinaagi sa iyang pagtuo, amen? Pagtuo. Ang kalibutan na adri ang drugs. Ano ba? Na adri igsuon ang paghubog-hubog, na ang pagkapagkakon, na ang pagkamahimamay, na atanan, amen? Na as kalibutan. Kung igsuon mo, kini ang kalibutan, ang pinakadako nga bilangguan. Na adri tanan, amen? Pero we overcome because of our faith. Gusto na himo sa kalibutan. Gusto na igsuon maghubog-hubog. Gusto na mag-drugs, mag-bisyo. But sa niyang atong gituuhan si Jesus, na-overcome na tanan, amen? Because of our faith. Tungkol sa atong pagtuwa, pili ang kalibutan. Ang naghari sa kalibutan, pili doon na. Tungkol sa atong pagtuwa. Muna kung dalitan ka sa kalibutan, tungkol kaya na pagtuwa, himo ba ka? Dili na, tungkol kaya na kay pagtuwa. Amen? Hallelujah. Ikadaw ay ang courageous, maisukot. Wala'y exempted sa mga pagsulay. Amen? Hello? Hindi mo katapan, wala'y exempted sa pagsulay. Hey, Happy New Year! Ano pagsulay? Happy New Year! 2003, wala'y pagsulay. Uy! Bantay na ang pagsulay. But take note, we are more than conquerors. Daog na ta, amen? Madaog kung ta. Hallelujah. Praise God. Maisugod. Bisa sa naghandang pagsulay, igsuon, daog ta. Pastor, daog ta. Apang mahuman, Pastor, ang gupat. Daog naman ta. Human na igsuon ni Jesus dito sa krus. Daog na ta. Pag ingon-anay mong pagtuig, so isuka na mo atubang sa nagkalain-lain mga pagsulay. Ingon igsuon si Paul, Philippians chapter 4, verse 10 to 13. Ato tanawon igsuon ni kinabuhi ni Paul. Philippians chapter 4. Direta sugod igsuon sa chapter 10. Philippians chapter 4, verse 10. Pilipos 4, versikulo 10. Dako ngayon ang akong kalipay. Diha sa Ginoo tungod kay nahinumduman ninyo ako pag-usap. Nasayod ako nga kanunay kamong naghunahuna alang kanako. Apan wala lang kamo makahigayon sa pagpakita niya ng kanako sa 11. Wala ako mag-ingon niini aron sa pagpasabot nga may kinahanglan ako. Kay nakakaton ako nga magkontento bisan unsa ang akong kahimtang. Dapat nakakaton ba ka sa pagkakontento? Ha? Yung si Paul ha, sa 12, makahibalo akong magkinabuhi diha sa kawan-on o diha sa kadagayan. Kining tanan natun-an ko aron bisan unsa ang akong sitwasyon o kahimtang, busog man o gutom, tulog man o mata, madagayaon man ang akong panginabuhi dili, kontento gihapon ko. Amen? Nga naman, ituuhan ni Paul nga sa iyang pagkinabuhi, bisan igsoon ang iyang kahimtang, wala mas naghagwarta, pero he is victorious. Madaugod siya kanay. Amen? Hallelujah. Maisugod. Siya tabayin lang sa tao isug. Naagihapon ang lingkod diha. Amen? Nagampo lang gihapon. Managad lang gihapon. Amen? Hallelujah. Ikadaw ay igsuon, kini gitawa ay katulong concern for others. Kining concern ta sa uban. Ang tao ay nga madaugod, doon ay pagtagad sa ubang tao. Amen? Nawatong basahon igsuon, ang gitawag nga 1 John chapter 3, verse
16. 1 John chapter 3 verse 16 to 19. Basahon ha. Hallelujah. 16 atong basahon unang Juan 3:16 ngadto sa 19. Nagpakamatay si Kristo sa inyo ha igsuon naghalad. Duha ka klase nagpakamatay kung yung tanda pagkamatay di na malangit. Amen. Hello. Hallelujah. Sa ko adre nagpakamatay sa inyo sa inyo ha. Sa inyo ang sa version. Gihatag, amen. Gihatag pero sa ko igsuon nagpakamatay. Dili ni ingon pagpakamatay tungod kay nang problema dili. Ano mga pagkamatay wa nay paglaom. Uslan mabay ng bahal. Patay. Pagkamatay. Pero si Christ igsuon gihimo niya tungod sa gugma, amen. Kato na mga pagkamatay, himo totoo wa nay paglaom. Example mo ina pagkamatay. Example si GM. GM. Kung sino na pa tungod sa gugma sa babae. May babae, ayaw! Pug! Pagkamatay siya, naigo. Bis na si GM, amen. Ikaw na si Kristo, amen. Kita-tao mga matay, pero ginupan sa ni Jesus, amen? Because of love. Di ba, anak? Di ba sa salida? Huwag mong marinig! Ako nila ang marinig! Patay! Hindi ko na naman ano. Ang atong naupos din. Nabadala ta sa TV ba, no? Sa halang, ay, mabuhay pa ka. Nasa yawa, ay, just may unana. Tungod sa gugma, si Jesus ang gihalan sa krus. Amen? Pinaghang tao, igsulwa ito nagaing bili ang gihimo ni Jesus. Naghatag bili. Hallelujah. Grabe na ang sacrifice ni Jesus. Ang mga tao ang gihapoy pagpagamana. Nagbuhat ang yatong sala. Walang ihapon mo doon sa Ginoo. Nagkapalo ang Diyos kung unsa ang impyerno kasakit. Kung nang ihatag niya yung bugtong anak. Amen? Kapalo ang Diyos. Muna ikso nagsekripisyo sa kinabuhi. E kapalo ang Diyos kung unsa kasakit ang impyerno. Daghang gihapon ang walang itagad sa pulong sa Diyos. Amen? Hallelujah. Ingon siya, iksuon ang victorious living, kinagitawag ng concern for others. Ngay pagkamatay si Kristo, kaalam ka nato o pinaagi ni ini, na himaluan nato ang tinuod kapag higugma. Amen? Busa, kita usang angay nga magpagkamatay alang sa itong mga igsuon. Kuya ni. Sabi na, Pastor, pagkamatay mo ko. Sabi igsuon. Ang buot pa sa buti ni kayo, love ka pero niya, tiratuhan, pagkamatay ko. Ang buot di pasabot igsuon na bisan og muna-muna nimong panalangin buhatan pagid ka. Amen. Sa imong igsuon mo nay gugma. Kay sa atong pagpangalanggan igsuon kay naa pa nay pagdumot, naa pa nay kalain, naa pa nay kahigubusan isig ka tawo. Dili ka angay sa langit. Amen. Gagalahan is the Lord. Usap. Nakakay kidugtan. Amen? Hallelujah. Ganun pastor, amen, amen, hallelujah. Tuan ito. Nakatay kidugtan, nakatay gugma. Muna mga tao, abi naman mga tao na ipaglumot, dildido na ang tao. Wala'y gugma, igsuon, dildido na ang tao. Hallelujah. Sa tao pastor, dildido na ikaw pastor, nagibulagan ko, hindi. Sayop lang ka. Amen? Hallelujah. Hindi na itong patakang ang panguyang. May masakit na naman ka. Hindi man natungod sa Ginoo. Amen? Tungod ba natin mo? Hallelujah. Ingon ikso ng awit. Bili ni Pastor sa akin, ako raw ay manalangin. Maging maingat sa aking mamahalin. Huwag padadala sa bukso ng damdamin, kay sarap mahalin, bunga ng dalangin. Amen? Lami kay higugmaon mabunga sa imong pagampo. Amen? Dili kay bunga sa imong ulod. Dili bunga sa imong uwag-uwag. Dili na mauha. Amen?
Lami kay igsuon nga makikrelasyon sa bunga sa imong prayer. Amen? Hello? Naanay ang po. Amen? Lord, imo ni kasing-kasing Lord ha? Rawa ha? Adiyang atong nahibalag si Christ, ihatag ang atong kasing-kasing. Amen? Alas yung pagkalulag. Sayang kay Mato si Pa. Tuya. Ala. Wala pa si Pastor na ana. Sa diha, nakita ko sa wow. Lord, ako sa bawin na kasing-kasing ha. Ano man? Ihatag na ko siya ha. Abi ni magmao na, nilasakitan ka. Amen? Gupanggutan ko. Wala habi tayo, sige hatag mo sa po, di ba hindi mo? Pag ihatag na mo sa Ginoo ay nagawi. Amen? Hallelujah. Praise God. Kabalo mo ano natintan si David? Nagihatag niya iyang kasing-kasing kang Bathsheba. Panahon ng tato igsoon sa pagsulong sa mga hari. Sa diha na nakita si Bathsheba, mamworks ba iyo? Wow! Nalimtan niya ang Diyos. Sige masagtutok sa lawas ni Bathsheba. So, wala na. Iyawag sampot eh. Iyawag kayo. Dahapay gamit. Yung Diyos, ay, iwis nga ako imong susihon, David, ganun anak naman na. Amen? Hello? Kana bitaw sige tagsusi sa cellphone, sa Facebook bitaw. Ang nabi na mga lalaki, kanang maas ba ito? Tardali. Dali na na matintan. Amen? Hello? Praise God. Di pa na nagibuhat David. Sa diha, iksuon nakasalak si David. Gusto niya makuha ang babae. Ikapatay pa niya ang bana nga si Uriah. Nung namiingon si David sa Psalms 51 verse 10, Create me a clean heart. Nahugawan niyang kasing-kasing. Amen? Oh God, arin your spirit within me. Ano may lami ang presensya? Makasanay sa laing suon, hindi mo bati ang presensya sa Ginoo. Laay na musimba. Pananay sa laing. Hindi nakaganahan mo basa. Wala may lami o kampo ka naman na anay sin. Pero dili mo ulihang tanan sa niyang mubalik ka sa Diyos. Create in me a clean heart. Ang Diyos puno sa grasya. Amen? Balik lang ka. Ang patapad mo, balik lang na ikaw. Pag kumain mo balik-balik na po sa kalibutan. Sakitan na po ka, balik. Kinapul. Amen? Balik-balik lang ta. Walang ato ditong mga dreams, ups and down. Dili ka mo lampos. Nga naman, wag hindi mo buo nga gihatag sa Dios ang imong kasing-kasing. Mulingon si Paul nagsuon, ihala na ninyo kinabuhi sa Ginoo. Hallelujah. Ayun na lang kalibutan sa Ginoo mo nagita. Di ba makita nimo ang blessing sa Dios? Hallelujah. Ingon igsuon, pagkamatay ni taalang sa ato mga igsuon, bisan muna lang ka igsuon. Kung hamugaway sa 17, kung hamugaway ang atong kinabuhi, unsa daw? Wala mo kamugaway? Saan ang kamugaway, Pastor? Bisaya, kayo na. Kana bang dato, arang-arang na atanan? Kung hamugaway ang atong kinabuhi, apan wala kita mutabang, bisa ng kita nato na nagliso ng atong igsuon, makaingon pa kita nga ang gugma sa Dios ni aka nato. Pwede ba? Kita nato nagliso sa bahalan, matuhanan, mga dahon kayo na, mga talong na nagkumaikaon. Diba, anak mo ito ba? Diyos muso, mga nagkitabit pa ko, mga maripis na. Dilig na ito, wala itong igsuon di feel ang gugma sa Diyos. E kung iana pa ang Diyos, ito na luwason. Amen? Grabe ang gugma ang Diyos. Ang katapat, gugma ka sa Diyos ba? Bisa mo sa'yo, maripis ka. Amen? Hallelujah. Imaritis ang pulong sa Diyos. Amen? Apin ako ka ng paritis, pangalan na, nagsusik, ano maritis mo yun? Mareng sa lintis, ano din na? Grabe no? Ano maritis? Lumay po kayo sa maritis na tinagdakan. Wala na, Mareng! Ay, usang letes? Ay, grabe, katabihan na rin kayo. Sa'yo palang spuntag. Hallelujah.
Unahin sa 18, mga anak, dili lang kita magsulti nga nahigugma kita. Kung dili ipakita nato sa atong mga binuhatan nga tinuod ang atong paghigugma. Amen? Ilang kay Ter, higugma kita ka Ter. Pero sa nga maglisod, ulay buhat. Amen? Ter, higugma ko ni Ter, wala na po kay bukas. Okay? Ipakita sa buhat. Amen? Pag makita na mo igsuon, tanaway mo katapat, tanaw na. Tanaw. Di ba dahil mo now? Pero igsuon mo na, amen? Di ba dapat igsuon? Ito, kita pa rin now. Igsuon na ito, sa pinita pa rin now. Igsuon ta, amen? Kay usa ta sa pamilya ni Christ, amen? Ang atong amahan ang Diyos. Ato pa, igsuon ta, amen? Igsuon, handang ta. Kung dili yung nanay mo pagpati, hindi ka tapos. Kaya mo ng Romans chapter 14, verse 17, ang langit igsoon alang sa mga maayong relasyon sa usag-usa. Amen? Ang langit igsoon alang sa mga taong mahigugmaon. Wala igsoon mag-chat-chat mo sa imong sudan. Ay, Ter, kita mo. Ay, naay ko ang riter, oh. Naay bulan. Samot, parat. So, hindi na, amen? Hallelujah. Kamu kita, Ter, ginawa ko si mabulan ako, ah. Natay concern, muna ikso ng victorious living. Ay, naay na Kristohan, ikso, nagalagad, punay, gidugtan, amen? Hallelujah. Simple lang, hatag tithes, hatag offering. Nagparamit sa Diyos, pero gidungtan, wala pa ipasahilo ba? Hallelujah. Hindi managad. Di ba? Basta kasi buwan na basta. Bala. Gidungtan. Unana pa ang buko sa Diyos nato, dili. Gitudluan ta igsuon kung unsa ang kadaugan sa atong pagkinabuhi. Kinahanglan concern ta sa uban. Amen? Hallelujah. Ingon ang 19, ang mga anak dili lang kita magsulti nga nahigugma kita. Kundi ipakita nato sa atong mga binuhatan nga tinuod ang atong paghigugma. Sa ingon ni Idi, mahibaluan nato nga ania kita sa kamatuoran ug takos na kita nga mga tubang sa Dios nga walay kahadlok. Amen? Pag wala na naimansa sa paglumot kalain, takos na ta nga mga tubang sa Dios. Pag naa pa na ikalain, kahit ubos yung isikataw niya, dili pagkatakos ng mga tubang sa Ginoo. Hallelujah. Yan ang kay ginalainan. Kung ang ipanguntang ikso, nalain ka, dili pagkatakos. Amen? Wala kang gibayaran, nalain ka, sabi na to. Lima katuloy na kung ibayaran, hey, quiz na lang to. Total, wak makapag-absis Ginoo. Amen? Yung ana ang gugma. Di ba, yung ana ang mga tao, pag ang tao, tanawa ang mga tao, Ter, grabe ka, Ter, no? Gani ha? Dapat ikong storya na. Ter, di makatuig utang ba na kung kayo? Manang ipasahilo pa ni mo na ako ni Bayri. Ako palagi ato, Ter. Ang nagsunti ito, ako palagi ato, Ter. Wala ko yung Ginoo. Ako palagi ato, Ter, ipaplantan ito. Matanawang tinumpugan so yung Ginoo. Tanawang na yung Ginoo. Sige lang, Ter. Ang Diyos ay bumalos ang tanan. Amen? Lahi na nila ang tao. Nagipuhian sa pulong sa Diyos. Amen? Atong palakpakan ng Diyos. Mga tingala ang mga tao. Grabe na mga tawhan na. Nagatuyong na. Sabdi lang. Ay atong igsuon ako na natuyong tungod lang bilang sa presensya sa Ginoo. Dili na mahimo sa mga tao ay Ginoo. Katapat, nakulog kay kagutang sa Ginoo. Yes. Kung pintahay ka, ita ka bayan. Example, hangin pa lang. Ita ka bayan. Plus, pagin ang hayag. Mutana ko na, pila kasuga inyo tonight. Naghanay no? Na. Nasukat sa pagkataon, bakit ang taghayag sa daw? Mapailapot ikso sa itong pagpuyos kalibutan. Oh. Hallelujah. Pero gibayaran sa Diyos ang atong mga utang dito sa krus sa Kalbaryo. Tapos
halos tanan. Amen? Muna igsuon kung maminta ta, siguro na ito kawatay utang sa Ginoo. Amen? Ano po yan? So, tiyan na may igsuon ay nakakutang na kung 2,000, 3,000. O 30 na. Pag-ampunter na ka na ibayan ka lang na. Amen? Ano man, sa pira na, ang kwarta dili, inilangit na ito igsuon, ang kwarta di na mo uban dito sa langit. Amen? Masabi mo uban, kanang tao mong utang nino. Lagi ka, nakapot ko. Ako utang. Magkakabi sa langit. Halos malusog na. Bukman naman na si Diyos. Amen? Water, grabe ka talaga, grabe ka. Ikaw gin ang tao ba na, ano ba, yung giginabi ang pulo. Nakanako, ni sa utang, pero yung hindi pa sa ilo. Amen? Sulod there. Hallelujah. Timunana ang love. Di na kay taman sa sulti lang, kundi sa buhat. At ano yun sa buhat? Yes. Ako yung pangayaban ganyan ito. Cellphone. Cellphone na, cellphone. Karang cellphone, dito may limited, yung berbairan. Hindi mga exit ng number. Nakita ko may paghanap. Abi di mo. Sadihan, unang takag nakita. Ano ba, nag-heart-heart ako mga mata. Yung di babae, ito pala, yung makita ang katang. Papaisog kayo. Maging-ani mo ang tinuwan ng higugma, dunay buhan. Amen? Hindi ka sa text lang. Hallelujah. Ano ba yung dunay buhan? Ang dunay buhan. Higugma kasi ginong dunay buhan. Amen? Hallelujah. Continuing last. Padayon. Amen? Padayon ta sa pagpangalagan para mahimutang victorious. Hallelujah. Yung next one ang unang Thessalonians chapter 5 verse 23. Unang Thessalonica. Kapitulo 5:23. Manapos na ni-exo ni Paul kanto sa mga Kristohanon sa mga taga-Thessalonica. Ingon ang 23 kanto sa 24, hinaot nga ang Dios nga naghatag kanato o kalinaw magputli sa inyong kinabuhi. Si Paul igsoon ang hinaot, ingon siya, hinaot nga ang Dios nga naghatag kanato sa kalinaw magputli sa inyong kinabuhi aron nga walay makita nga sala diha kaninyo. Sa daw? Every day igsoon kada adlaw di ay kinaputli sa Dios ang ato kinabuhi. Ano mo kinaputli? Bisa kita bulawan. Ang bulawan igsoon sa makita na sa lalong sa yuta, di na pwede igsoon nga ibalik sa ditso. Di ba tinoon? Iagi pa na o process. Ginaagi pa lang mga kalayo, igsoon, aron masuta, agad yung tinuon, mahilang bulawan, hantod, nga musinaw, nga masinaw. Pag-abot, igsoon sa mga jewelry shop. Wow! Tagpila rin. Ano man ang imong mata, unod sa bulawan ng kinang-kinang. Amen? Yung ana, igsoon sa itong pagpangalagan, muna igsoon mo, sipata ka na lumingo sa pagkasing adlaw, ay pinaagi sa pulong sa Diyos at ang paminahon, kinaputli ay sa Diyos ang atong kasing-kasing. Amen? Ginapako sa Diyos, tungkol kaya ang pulong sa Diyos, gamhanan o buhay. Amen? Luan ta. Aron mamaputli pag-ayon itong kasing-kasing. Aron kinibalik sa Diyos, igsoon ang takos ng tamo at tubang niya. Ang pulong sa Diyos, sama man sa kalayo. Di ba ang naay uban, tambalan, dili mo sugot? Sakit ang pulong sa Diyos kasi maigaw taani ako, maging pastor, bater, maging pastor, di lagi ko makita sa pangalan. Di ba ba kabalong ang imong kasing-kasing di ay gitudluan sa Dios. Habdos ang usa ka part sa mong lawas kung ay sama, di ba? Example. Isa na nakita lang ginamos. Nagamos pa rin anak. One time ikso nagamos me. Oh, kabalong na ako'y samad. Ako'y samad ba? Kaya ka nag-anak ni, agay, sa ito. Naanik ko'y samad, diri sakit.
Ingon ana ang pulong sa Dios. Amen? Hallelujah. Ang tao masakitan pag naisamad ang kasing-kasing. Pero kung mudawat siya sa pulong sa Dios, maulian ang kasing-kasinga. Amen? Yung mga tao dili mudawat sa pulong sa Dios, walang dili mag-mature, garbo lang gihapon. Hallelujah. Ingon ang isuang ginaputli ta. Siya nga, hinamag nga ang Dios nga naghatag kanato sa kalinaw magputli sa atong kinabuhi aron nga walay makita nga sala diha kaninyo. O hinaon nga bantayan ug hugdan niya kamo nga walay mansa sa sala sa inyong tibuok at pagkatao, sa espiritu, sa kalag ug sa lawas. Aron sa pag-abot ni Jesucristo nga atong Ginoo, walay ikasaway diha kaninyo. Amen. Ako lang gidi ay tayo sa mapatutlo sa pulong sa Dios. Hallelujah. Nahalawag yung masaway. Kaya inigbalik sa Diyos. Sa makatapat, ayaw yung pasaway. Kumagal sa Ginoo. Di ba kung nakakay anak na pasaway? Abot sa Pasko, na may regalo, pero di sama sa regalo sa anak ni mo, ano mga pumuntan ba? Amen? Hallelujah. Pero ang plano sa Diyos mahitabo. Iya yung pugligon yung kasing-kasing sa di pa sa balik. Hallelujah. Ingunan na ikson ang victorious living. Faith brings victorious living. Ang atong pagtuo na ikson balaan ni atubangan sa Diyos. Dili na basta-basta niya tuo lang, simba-simba lang, ana-ana lang, dili. Importante na itong pagtuo. Amen? Tubangan sa Diyos. Precious na itong pagtuo. Diyan sa Jude verse 20. Itong basahon eh. Hallelujah. Precious kayo itong pagtuo. Ito ni basahon ang Jude. Wala man yung chapter. Jude verse 20. Balaan niya tubangan sa Diyos na itong pagtuo. Sikan to the last na sa Revelation, pinadayag. Ingon iksoon ang 20, apan kamo mga hinigugma, paglikunay kamo sa inyong balaan nga ginatuuhan. Unsa daw? Balaan niya itong ituuhan. Tungkol kay balaan itong ituuhan, nahimong balaan atong pagtuo. Amen? Hallelujah. Pag-ampo kamo, giniyahan sa gahom sa Espiritu Santo. Hindi mo tapan, bililhon na inyong pagtuo. Yes. Diba, kung atay pagtuo, daotan ka manuti, sige pangalikas, diba, huwag ka na pagtuo. Yes. Pero ayaw kaguol tungkol sa mong pagtuo, anang-anang nagputi. Papakyas mo ka, kilapsin pala, amen? Papakyas mo kita. Pero ikso nagkaabot na magkaabot ang adlaw, putliun sa Diyos ni mong kasing-kasing. Asa di, pag mabalik ang Diyos, mahimo ka ng kasing-kasinga, mahimo ng pure tubangan sa Ginoo. Ay, problema. Gusto mo ganun ng lagay ka lang, yan yan. Gusto ka lang, sige lang. Simple lang, kapinaw sa pulong sa Diyos. Basa lang sa Biblia, amen? Pero sa layong tagbasa, labi na yung makabasa sa numbers, ang kuwan, kaliwat ni kuwan, kaliwat sa mali, kaliwat. Sige lang, basa lang, mabasa, amen? Karami sa ipanayag sa Diyos, kanang rema, na iwan niya, uy, makahila, ako magigimon. Ako magigituluhan, puspulong sa Ginoo. Basa lang sa Bible, amen? Ano yan? Kita magiging niya si Badinan sa kinabuhi ni Dolpe, di ba? Napriso, hilak siya. Pagkabalo sa kamaturan, pagluwas niya, hilak kayo siya. Ano man, ang Bible kaniadto gawa taga-igbilin, abug-abugan na lang, nakalakangan sa dihang nakapano sa pulong sa Dios, hilak sa Lord. Ang imong Bible kinuog, abug-abugan naman ni. Karon na di ko makasabot, hilak siya. Kaya ang Bible abug-abugan, ang pulong sa Dios, bililhon kay kayo. Makatapat, basahan ko na imong Bible. Yes, isa lang kakapit sa chapter, basahan lang. Hindi pa kayo zoon, mo pray, basa kagamay lang. Diyan sa di pa ka matutrabaho, basa kamay lang. Tudluan ta perminti sa Ginoo. Hallelujah. Aron gitawag igsoon nga faith brings victorious living. Amen.
Hallelujah. Dili ni ikson ordinary ni pagtuo. Bilinhon kayo sa Dios. Praise God. Pag-ampot ang itong buhay nga Dios. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Amahan among galangit nun. Among giangkon o Dios nga kani-kanihan tuwa kini pagtuo. Ang amo lang kagalingon kanunay among ginasunod. Mga magkasasala kay ni Ginoo. Mga nautan kami sinultian. Ang among kamot digamit namo sa pagpakasala, ang among tiil digamit namo among giadto sa mga dili maayong dapit. Ang among mga bata usahay Lord naa sa makalibutanon wala ni kahimutan. Usahay o Dios, hallelujah. Ang among Ginoo manalunggan uminaw kami mga nautang pulong Dios ug dili diha sa mga pulong Ama. Lord, salamat ka sa diha Ginoo nga nakadungog kami sa maayong balita. Nga tungod sa among pagkamakasasala, Ginoo imong gihatag kanamo ang imong bugtong anak sa Ginoong Hesus. Lord, wala ka maglantaw sa among pagkamalikot, sa among pagkahugaw, sa among pagkalautan. Kung sa kami masipyan, ang imong gipasulabi, ang imong dako, kung dili matungkyan nga gugma nga rin kanamo. Lord, sa may imong nakita na dili maayos sa mong kinabuhi. Pasayloa kami, Lord, sa among makasaybanan. Sa mga butangon nga mong gihimo, Ginoo nga wala ka malipay sa matag-adlaw. Lord, nag-ampo kami nga sa ipagkamubalik ng kalibutan, kundi ang among kasing-kasing. Sa masahagyo ni David, O God, sa Psalms 51 verse 10, create in me a clean heart, O God, and in you a spirit within me. Nagaay kami kasing-kasing, Ginoo, nga masulundon sa mga pulong, kanang kasing-kasing, O Dios, nga kung makabati kami sa mga pulong mo, dawat kami, kanang kasing-kasing nga masinugtanon, kasing-kasing nga maluloyon, kasing-kasing, Lord, nga faithful diha kanimo. Salamat Lord sa mga pulong, Ginoo. Kining among pagkinabuhi dahil ng kalimutan at doon ay pagtuo kanimo din at yung pildido. Tadhang doon ay mga pagsulay dili din yung pildido. Tadhang na ay mga problema ng mudangan kanamo kawalan o Dios. Dili din kami pildido, Lord. Ikaw ginumidaog na sa krus sa Kalbaryo. Madaogon usab kami imong makaanakan, Amahan. Salamat Ginoo sa imong pagkabuhutan, pagkamaayon kanamo. Iwa katong mga pulong imong silyuhan nga mapatik, Lord, sa kasing-kasing kalipatakan. Nga matang kinabuhi, Lord, samtang kami lang kinabuhi ng kalibutana. Kung nagpaabot si mong pagbalik, panalangin, Lord, anak kanaiyan nilang panginabuhi, Ginoo, lang mga trabaho, Diyos, mga estudyante, mga negosyante, Lord, yung i-bless ang ilang kinabuhi, Amahan. Ipalayo sila kanunay sa dautan ng mga tao na nagplano dili maayo. Ipalayo sila sa dautan ng mga espiritu. Sa klaseng dautan nga muling lang butintal kanila. Nagaya silang baruganan, O Diyos. Sa galit sa yawa silang kinabuhi. Dili sila malinglah tungkol sa imong Holy Spirit, O God. Naghatag nilang kalikon, kaisog, Amahan. Nga malikayan, binigtanan, O Diyos. Ang among maangkon, imong promise, haad diri kanamo. Salamat sa mga pulong, sa imong gugmag kaayo kanamo. Sa ngalan ni Jesus. Amen.